Ang Karaang Baliti ni Angelo Redoble. Itago na lang siya nato sa pangalang Becky, ang nakaranas aning karaang baliti. Dili nato masabtan ang butang nga lisod ipasabot sa atong hunahuna. Murag buako na lang ang atong ulo sa paghunahuna sa atong kahimtan nga wala mantay sala unsa man atong gibuhat unya na unsam naman eh. Aya pa nako sugdan akong naagian nga naing-ani ko. Ako di ay si Becky nga nagpuyo mi sa bukid. Kay istorya pa sa akong mga ginikanan. Dili daw sila ganahan og saba og samok. Gusto nila nga ilang madungog ra kay hangin og mga langgam. Og naanad na rapod mi dari sa bukid namo kay presto kayo. Ang hangin og wala pa dyo'y samok sa palibot. Tulo di ay may mag-isuunay, ako ang kamugalangan. Igo-igo rapod ang among mga kailanganon, kay makakaon pun mi tulo sa isa ka adlaw. Kay naapoy mga tanom ang akong amahan, kay mahilig man pud siya magtanom-tanom og utan. Kaning gyud akong paborito nga gulay pa okra, ampalaya. Perting lami. Purya-buyag sad lig-on man pud among panglawas. Kaloy-an pud sa Ginoo nga wala man pud may dapo og sakit sa isa sa among pamilya tungod guro ni sa among mga pagkaon nga gulay mosamot og kalig-on ang among panglawas. Mahilig jud mi og panakop og dragonfly kay kung makadakop mi amo mang ipangbugno moadto dayon mi sa baliti kay dito mi magdula-dula og tindahan-tindahan og among ipang baligya rapod kay unsa among makita nga murag prutas sa among panan-aw. Amo tong i-display kay ako man akong ang magulang, akong may tindera, tas akong duha ka igsuon mo tong mamalit sa akong mga og among kwarta pod kanuhay kay dahon sa madrigagaw ug bisan unsa nga dahon. Ayo palit ko. Unsa man imong paliton kang pagkadugayan sa among pagdula-dula. Wala man pud mi gipamati og lain. Og niabot ang kagabin-on na manihapon mi nakaistorya among amahan. Biki, dito na saan mo nagdula-dula sa baliti? Oo pa. Nihilom na lang mi kay wala pun mi kasabot sa ginapasabot sa among amahan. Ngano na nga pungutanan siya sa amo og ing-ato, nagpadayon na dayon mi og kaon. Pagkasunod adlaw nakapatikod ko sa akong amahan nga murag wala siya sa iyang pagkangutok. Nga murag iyang paguna-una kay dili masabtan ug iyang lihok mura siya kahadlok nga murag naay gatan-aw sa iya nga wala niya makita. Pa, noon sa ka? Pagpangutanan nako na sa iya wala siya nitubag kay nuktog ra siya og ang direksyon sa iyang mata na dito sa baliti mismo. Nga murag naa siya ginatan-aw nga dili na ako makita. Ayara siya ni balik sa iyang hunahuna kay gitahapak nako sa likod. Niadto mi sa akong inahan sa baryo kay gamay na lang among bugas. Dili na makalahutay sunod semana. Magpalit mi og bugas. Og nakauli na mi sa akong inahan og naarapod akong duha ka igsuon sa sala og naay kitula. Rika, ay mong amahan. Di ba nagtigway ra to og kabaw? Wala paligid ni uli. Nagbalakan na akong inahan kay ganiya ra to ang nagbakiro og kabaw akong amahan. Hantod karon wala pa kauli. Tas pasilop na sad ang adlaw, hapi na padulong og kangit-ngit. Wala pa japon among amahan.
ug pagkataod-taod nihuman nami sa among panihapon, mupod pag-uli sa among amahan. Pa, panihapon na. Ug wa mitubag akong amahan. Tas nidiretso ra siya og lingkod ug nikaon. Natingala jud ko katong niaging adlaw na baguhan ko sa iyang lihok. Kay pirmi balisa siya ug kahadlok siya nga murag paminaw niya naay katan-aw saya pirmi. Karon pod wala siya sa iyang hunahuna. Nasad ambot wala ko kasabot sa akong papa. Naba siya ginatago-taguan nga problema nga dili niya isaba sa mua. Katong una dili man ni ingani akong amahan. Malipayon man ni pirmi og dili jud nimo makita sa iyang mga mata nga naay mga paguna-una nga problema. Nilabay ang pila ka adlaw, wala pa nakaayo atiman among mga tanong nga ginapang tanong ni Papa. Una nga lata na ang mga gulay. Among amahan kalit-kalit ra pud siya og kawala. Wala pud mi kabalo siya kakapangingon ug naghuna-una pud ko nga ako ra siguro pantay nga ingani ang kinahilukan sa among amahan. Pagpangita na ako sa akong amahan, nara day siya sa balite. Pa, ano na ka nila? Ug wala po ni istorya si Papa sa akong ug nakakita na pud ko sa iyang mga mata nga direksyon siya galantaw ug pagsubay na ako sa iyang paglantaw wala man sad ko'y kakakit-an ug nikalit ni siya og istorya sa akong amahan. Tuhara bikiyo, naay babae nga kahilak nga namatay iyang anak. Ug sabay nihilak pod akong amahan sa iyang pag-istorya. Ato og nangutana ko sa akong amahan ngano gahilak to ang babayi ug ngano mo namatay iyang anak. Ug sige naghagulgol akong amahan. Nawasan na siya nga gipakalma nako akong amahan. Pag-uli na mo duha sa balay, umana na magpanihapon ug paingon na sadmi og tulaw. Wala ko'y tarong tulog sa gabii kay sige ko kunahuna sa giistorya sa akong amahan. Nga sige pod og pangutana sa akong utok ngano gahilak ang babayi ug ngano namatay iyang anak ug unsay hinungdan. Ug ngano na ingana akong amahan nga dili nakapareha sa una nga malipayon ug puno sa pagmahal ug karon napulihan og kahadlok sa iyang mga mata. Gusto jud nako mahibal-an nga kung unsa jud to iyang pasabot niya sa ako. Paglabay sa isa ka adlaw, gatipo jud ko og kusog para pangutan-on nako akong amahan. Kay pila na ka gabi nga sige nako to hunahuna-on. Lisod sad kaayo nga walay tubagan ang akong mga pangutana. Nga murag nagmuputo akong utok. Kagahalo-halo na ang mga pag-istorya ug pamati na sad nako murag wala na sad ko sa akong kaugalingon nga wala nako kasabot sa akong gibati nga daghan kayo kog pangutana nga dili matubag. Ug niduol ko sa akong amahan nga pagtan-aw nako sa iyang duha ka mata puno kahadlok ug paghuna-una. Pa, unsa dito imong giingon kanako nga naay babaye dito naghilak kay na matay iyang anak? Pa, unsa to imong pasabot pa? Dito pag akong amahan nagahilak ana siya sa ako. Natoy usa ka adlaw nga galambas siya dito sa may baliti. Dapit. Wala man niya naigo ang baliti, wala po niya nahilaptan ang baliti. Dito raman unta siya sa daplin nga naglampas kay palanuhan niya nga damnan og mga gulay dito. Paghapit na niya mahuman og pagsapsap sa mga dahon. Nakapamati siya og kabugat sa iyang lawas murag naay ni sakay sa iyang abaga. Nga bugat kaayo. Tas nagluya siya abira pod daw niya og sa kakapoy lang sa trabaho ug ngano bugat iyang panglawas. Paminaw niya mawala ra ni pagkalabay sa adlaw.
ug nahuna-huna ko nga basin nabuyagan ba akong amahan, ug naa siya naigo nga dili nato makita, kay nakadumduman ko sa nadungog nako sa istorya sa akong inahan sa baryo nga nagpalit mi og bugas. Ang ginahusigutan nga lakay ang dili ingon nato nga engkanto. Isaba nako sa akong inahan nga unsa akong gagapantayan sa akong papa ug istorya pud nako nganong nagkaingatan si papa. Apil nagkabalaka akong inahan sa akong istorya sa iya ug wala na nakadugay-dugay. Nagdesisyon si mama nga ipabisaya namo akong amahan kay basin paglampas niya nakaiko siya og dili ingon nato kay dili baya kita ra kapuyo. Daring kalibutan nga pud sila nga dili nato gakakita. Nibaba nami sa bukid pag-adto sa kaila ni mama nga albularyo nga parinti pud sa akong lula nga side og lahi ra jud ni ang mga tiguwang kay lig-on jud ilang pagtuo sa mga engkanto ug dili ingon nato nga mga espiritu. Nakaabot nami diri sa balay sa albularyo o pagtan-aw pa lang ang albularyo sa akong amahan. Kabalo na siya og unsay nahitabo ug unsay problema anii. Nakaigo man ni ug dili ingon nato ug dili ninyo makita. Aksyon ako kahadlok sa giingon sa albularyo nga nakaigo akong amahan ug dili nato makita. Napoy tambag ang albularyo sa amoa nga para mohawa ug mobalik ang paghuna-huna sa akong amahan. Maghalad na daw may tulo ka sigarilyo ug kwarta dito sa gilampasan sa akong amahan. Pagsunod adlaw naulian na akong amahan ug nibalik na pud iyang mga mata nga kapira sa una nga abunda og kalipay. Nagaistorya na pud akong inahan ug amahan nga magdesisyon sila nga dito na may puyo sa abag baryo ug dili na dari sa among bukid kay tungod atong nahitabo sa akong amahan nga nahadlok na akong inahan basing mautro na sadtong nahitabo. Wala may mawala kung mutuo lang ta sa mga espirituhanon nga pamulong sa ingon pa nila. Dili lang kita kapuyo ning kalibutan na kundi napoy nagpuyo nga dili nato makita.